Mga pagpanaway, oo, naagianan nako na. Mga pagtamay, naagianan pod nako na. Mga paglibak, naagianan pod nako na. Mga pagdaot, naagianan nako na. Mga pag-discriminate nga nakakaminos sa imuha, tanan naagianan nako na. Pero wala ko mobalos kay mga idol. Ako lang gihulat kung ang Ginoo na mismo maoy modisiplina sa ila. Kabalo ba mo nga mas pinaka-worst modisiplina ang Ginoo? Mas pinaka-worst manguhit ang Ginoo. Kana nagian gyapon ako. So God bless. Mayong gabi natong tanan. Padayon lang kita mga idol sa pag-vlog no. Kini ato pamasin inubanan sa atong mga pag-ampo. Importante nga nag-vlog ta nga wala tay gidaot, wala tay gitamay, wala ta tay nagikuan. Normal mo react ka sa mga videos, normal nga magpahungaw ka, normal nga magpagawas ka sa mga gibati tanan kay kini manggong pag-vlog kinahanglan ang tinuod mao imong mga content mga kaagi sa imong kinabuhi. So God bless us all. Thank you.